Gipangandaman sa mga progresibong grupo dinhi sa Sugbo, pinanguluhan sa Bayan Central Visayas ang himong lihok protesta karong Miyerkules, Pebrero 25 sa buntag dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Mag-abot sila pasado alas 8 sa buntag sa Freedom Park ug momarcha sila paingon sa Dalan Colon ug dito na himon ang giandam nila nga programa. Mato di Jaime Paglinawan sa Bayan Central Visayas nga makahigayon sila sa pagpadangat yan na panahona sa ilang kahingawa bahin sa nasinating mga kahiwian sa nasod tungod sa dili mayong pagdumala sa kasamtangang mga liderato. Buot nilang panubagon ang kasamtangang presidente o vice-presidente sa nahimong halapad nga pagpangurakot sa gobyerno diin nahikawan matud pa ang yanong mga tao sa serbisyo. Alang kanila, buhi pagyapon ng diwa sa EDSA People Power Revolution nga nahimo sa nasod og naangkon pagbalik ang demokrasya 40 ka tuig na ang nakalabay. So kining 40 ka tuig nga anibersaryo pagpaningil ni sa duha ka politikal nga dinastiya nga gipagunahan ni Marcos Duterte nga maoy utok sa grabing korupsyon, sa grabing pagpamatay, pagpanglampas sa tawhanong katungod. Muapilosab ang mga progresibong grupo pagkahapon sa EDSA 1 anniversary sa Archdiocese of Cebu. Ana ang ilang mga sakop ug ubang mga grupo sa Santo Niño Pilgrim Center aron moduyog sa imong santos nga misa ug momarcha sila paingon sa Plaza Independencia alang sa panag-abot. In the heart of changing lives, kini si Brigada Gia Navarro alang sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.